Hello everyone, good morning, good afternoon, or good evening. Kung unsa man mo orasan naminaw sa atong mga dramang Bisaya. Gusto lang nako magpasalamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpadayong paminaw sa atong mga dramang makahilak, makalingaw o makainlove, especially sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. And if wa pa mo nakasubscribe sa atong YouTube channel, subscribe na and hit the notification bell aron ma-notify mo sa mga bag-o natong uploads. And now, mapaminaw na ninyo ang maong sumpay sa atong drama. Perlas sa Bukid. Mura man igbasakan nga, wa naman trabaho. Napuno na sa tubig ang mga luwang. Oh, Ikay, tanaw. May aso nga nagkamang sa unahan. Kabaga sa gapon ining tapita. Gabon tuot. Dali, mangita taglaing agianan, Ikay. Wa tay laing kaagian. Ha? Tanawa ang palasyo sa ibabaw sa itong napampang. Naaras unahan. Pero, gilibutan kini o baga kayong gabon. Dali. Musubay ta ng mga bato nga naglinya. Dali. O sige, magsunod ko nimo. Pagbantay nga dili ka matapigas. Oh, oh, uy, Unsa to? unsa to? Ayaw paglihok almo. Oh, Ayaw gyud paglihok. ha? Nga naman, Nikay. Murag na naglihok sa tubig. Usa? Oh, tuod. Murag na dagang naglihok sa tubig. O gapon. May kuyanap na si Yuta. Nagpaingon na din eh. Pagdali, sunod na ako. Ha? Muhinay taglakaw subay inigi-file nga bato. Pagdali. Sige, pero di naman nato maklaro ang atong tumban kung moabot na din ni sa atong nahimutangan ang gabon. Ayaw ka balaka. Nalimot ka? Namuhayag ba ang perlas sa kong bulsa? Oh, Nikay, sigurado ka nga luwas ra ta nga mulabang diha? Oo. Ang akong tunob lang ang tungbi. Oo, Nikay. Dali. Oh, Sunod na ako. sige. Oh, Wiyo. Saan ni kinabuhi ay? Kila ay bayan ni? Sa baa ba ni mo diya Ay, tutoy? ako pa rin mo totoo, no? Imo na ng piyong ang imong mga mata niya. Total, naghigda naman ka ng lapad kayong dahon saging. Ang ngayon na pag ikang nahigda niya, oh. Mura, yung kag isdang paisanan. Ay, kaya yan doy ay. Kanang leading man god. Action yun na pirmi. Nya, naa sa kilid ang yang leading lidi. Pero sa namin tao niya akong gibuhat nga naghayang-hayang naman noon ko din eh. O di, mukob sa ka diha, aron di kalaayan. Nga, takilid ba ka ron? Kanaalagi kong aksyon! Ay, linog na sabo. Daman, ganahan magkakag-aksyon na lakaw. Patungod anang dakong lungag anang agiana sa higanting wate. Aron maaksyon ang kinabuhi ni mo. Go! May lami lula. Oh, Eh, wa man din niya akong leading lidi. Nindot yun ang aksyon kung naa si Nikay. Kalagot ginako eh. Paimos kitog sip-sip si Ilmoron ba? Paimos kitog sip-sip niyang... Iya kitog sip-sipas Nikay. Klaro kayo. Unya. Musugot ka. Ikay mauban ni kay. Unya, ikay unang mamatay. Di sab ko ana. Nganong patyon mo jud ko nimo ni Andoy? Nganong patyon mo jud ko nimo ha? Ay, kanang leading man. Pero niya man ang mag-ungaw sa kakuyaw. Yan lang ko din ay. Sige, matuog lang ko. Ay, gusto ninyong tugawa? Nikay. Baga na kayong gabon, oh. Mura na ning aso. Di na maklarong tumba na to. Pagbantay lang yun. Asam ka sangko ni nga tong gisubay nga agianan. Oh, uy, Ayaw na paglihok. ha? Nikay, mura mo itong dunay niyambak sa tubig. Murag dili ni maayod. Oh, Tuan na saba. Nikay, nagkadagan man ang murag niyambak sa tubig. Ayaw na paglihok. Pamation na una na to. Unsa gini mananapa. Alkansi kita ini, Nikay. Kaya di na ito maklaro kung unsang nangambak diya sa tubig. Oh, May naglihok sa ilawang sa tubig. ha? May mihawa sa tubig! Nakumpitin ka na! Elmo! Dili! Nalagpot sa Elmo! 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 Wala mo tigog sa Elmo! Singgit ka to ni Elmo! Elmo! Ay, isang taon. Layo
igigay nga wa sa akong duol si Nikay. Sa mo ka ba di mong paminahon? Oy, toto! Ang sam ganiyan do magbuot nga ayon magig ko. Na sige, pag nagandagan dito sa kakahuyan ka, Toto, aron di ka laayan. Ay, hinduta gipagha sa akong feelings no kung ako ang gikauban ni Nikay karon. Elmo! Elmo, padayon sa pagsinggit! Aram madumduman ko ang imong tingog! Ikog ka gusto kong bitin! Maubog ko tubigan! Elmo! Tabang! Buhis, Elmo! Nahibawan ako sa kong buhaton. Elmo! Singgit pa! Elmo! Ang perlas! Ipagawas ko sa kong bulsa! Kung ano sila! Nakita ko na sila! Gibalikusan at maayos sa Elmos na kong sawa! Kinahanglan makaduol ko sa ikog sa dakong bitin! Wabig yun madagit sa bulatik ni Elmo si Nikay no? Nahigog ba ka sa kong anak-anak, toto? Aw. Gugma na gitingali na kay bingawon mo ko niyan, ano eh. Ay, tata. Agilang brada, may ka nagduka na ko. Gilaay sa kalula no. Awan ni ka diri mag-practice ug pamarang lula. Do. Sa naman noon yung dapita ko din higon nga, brag, kuan. Wa may gaho mga kung pagkabarangan din eh. Kay Manggilbara gud ka, Manggilbara. Usangan, Manggilbara kalula. sa Manggilbara. Mangingilad nga barangan. Ina nga pakato. Oh, pasalamat sa nagduka ko ron. Mag-jogging ko. Kay luya ko, di ko Mag-jogging. kahapak. Majangin ko lula. Aron malingaw ko, anala mo diha. Oy! Oy! Asa man ka to? Uy, ayaw bigbiya yung dugay ha, kay ikaw ba yung tigbantay na mo? Ay, yabag mo ng apo ni Murula ige. Kadingas bag naong anak niya. Mas dingas og naong tong imong anak-anak. Ako na ng anak ni kayo eh. Oh, muang ko na yun ay ka nga imo siyang anak. Kay na naman siya gahom sa pamarang, panambal og uban pa. Uy! Ta! To, naon sa kata! Yawan sila. Yapag! Hay! Kung wa kay lingaw, ayaw mig-i-apel! Gibuhian na sa bitin sa Elmo! Salamat! Elmo! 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 Nagdugong yung ilong! Dali, dali! Di ko malsang akong til. Kinahanglan maning kamot ka! Kinahanglan makabiya tining dapita! Gunit na ako! Day, sa imong huna-huna ba? Makabalik pa ka to sila si Nikay din eh? Aw, kung maingon na siya nga mubalik, mubalik yun na. Hata! Daot siya naman ka! Ganun, natunok na ka! It's a prank. Na, unsa. Isa, Di na maliwat imong apo, nga yabag ko nag-utok. Nain na lang, nagsawaya ang akong apo, oy. Kaya mo na lang ba na ikauban ako sa kung kinabuhi din na sa kalimutan. Dapat yato, di namin mo maprank. Di namin maila, di mo toto, yabag ka. Tabang lula. Diba diya, tabang si mong mata. Tabang lula. Aray, agay, unsa maning bigunit sa kong til. Gamot mo ni. Aray, lula, tabang. Tabang, taon na. Aray, buhay gamot sa kahoy. Ibalikusan niya ako til. Tabang lula. Agay.
Dili taon ni binuang nula! Tinunay taon ni! And that's it, everyone. Thank you for listening for today's episode. And don't forget to subscribe and hit the notification bell. Kita-kits sa sunod na episode. Bye-bye!